Mayong adlaw mga ka-NYGC. Madamo gid ga salamat sa inyo nga pagpamati sa amon mga audio drama. Sa tanan nga mga blind massage sa aton ASFM family. Sa naga-share sang amon na nga channel, sa tanan namon na nga mga subscribers, salamat sa inyo pagsuporta sa NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama. Ang nagapalangga sa imo. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Para sa haring inyo! Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arayo, ara! Hindi mo ito dyan! Amo mani mo si Puno, ara! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parmiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Nice Yaga Showtime. Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Migo toy-toy? Ano na, migo noy? May pamangkot ko bala sa imo? Ano na? Pila ka adlaw ang isa ka simana? Isa lang Ha? Ngaw? Nantawa bala sa ibabaw. Kaysa lang man ang adlaw. May iban pagid nga adlaw, haw. Tarso, ang bot ko yung silingon, kung pila ka adlaw, ang isa ka simana. Days bala? Way mo ginklaro Pila be? Pito Pito? Sala? Siyam? Ang isa kasi mana, siyam ka adlaw. Oo. Wow. Hindi bala, ang unang adlaw, Sunday. Ay, oo. Tapos, Monday, 2. Oo. Tuesday, 3. Oo. Wednesday, 4. Oo. Thursday, 5. Oo. Friday, 6. Oo. Saturday, 7. Oo. Ano pa? Today and yesterday. Ay, do tinunto ni mo may gunoy-noy, yaw. Nagina pa. Ay, may gunoy-noy. Damo ka gidya sang nabalaan. Pero hindi ka man kabalaw sang assignment mo. Ikaw yaw. Hindi man Pero, bigo toy-toy. Ano? Nakita ko to bala si Tarzan sa nagligad sa kagulangan. Ay, do tinunto ng istorya, yaw. Oo na. Nakita ko siya. Abi mo ko na nung natabo. Ano? Ginpamangkot ko siya. Kaya nakita ko siya balang nagsaka sa isa kakawo yaw. Oo. Tigil pamangkot ko siya. Siling ko, dugay ka na di sa imo ginistaran. Ti ano sabat ni Tarzan? Dugay na siya kuno dito. Ay, tuod kami gunoy-noy. Oo, ginpamangkot ko pa siya gani. Tarzan, imo na di balayan sa babaw kahoy, oh. Ti ano sabat ni Tarzan? Ambali ambot kay gaarkila malang kudaya. Ay, naano man ang istorya man? Do wala klaro. Migo toy-toy, upod ta bala. Din ta makadto. Mamahaw ta. Tuod. Oo, pero mangayo lang ta kay nanay mo pamahaw. Way man to gani kwarta. Haw? Naubos siya perdi sa tungit. Ay nano man na yung mga ginikanan tano. Pero may lang yung panahor. Tapos kita ginpabayaan na lang. Wala patakon kay isa kaunon.
Pakaluluoy kita mi gutoy-toy, no? Oo, matuod. Hindi na maghibi mi gutoy-toy. Wow. Ikalaway sa imo lang tawon. Ambot na lamang. Kung namati ka lang sa mga balita, malingit lang gidyang ulo mo. Hamakon mo. May mga nagapang kidnap naman ko na subong. Pero hambal sang iban, fake news lang na ko, no? Ay, kabudlay, no? Kadasig subong sa mga balita nga hindi man sigurado. Oh, uy, may lalaki nga nagapakadto diyo. Eskabade! Oh, yung taga diri man na sang una sa barangay na Siaga. Bago ko lang na siya nakita diliwat ah. Eskabade, pwede ko kapangayo sang langka mo. Kaya ka namit ginsubong utan mong. Ha? Mangayo ka sang langka ko de. Na, sa din ka sang gintanom ko de. Ha? Sa din ka sang ginbunyagan ko de. Ako yung nagatipan sila. Sa din ka. Ako, napriso. Wow. Nakapatay ko bitaw nga dalok-dalok eh. Ay, utan man ang galing nga langka ang gusto mo. Harap ko lang daw. May mga balunggay pa to sa likod. Basi gusto mo. Uy, may saging pa ko to gali sa babaw. Dala na lang ah. Hala. Ano ni nabatyagan ko man? Doon nahidlaw na ako sa akon mga utod. Kamusta na sila ayhan? Ang akon mga utod nga si Nuban. Kagang isa ko pagid ka utod. Ala, ginapaminsar man ayhan nila ako. Naidlaw na gid ako sa ila. Nadumduman ko pa sang una. Naglaya sila. Tuod ginasakit kami sang amay namon. Ako perming ginakastigo ni tatay. Wala gid siya sang kaluoy sa akon. Maayo lang gani kay nang inrobot ako. Ay, nagaamo lang ako siguro sini tungod sa mga inagyan ko nga kasakit kay tatay. Gusto ko na lang nga mangin robot. Agud hindi ko na mabatsyagan ang iya pagkastigo sa akon. Ay, ala. Nagagumon-gumon ang pinsar ko ako. Anong natabo man? Hala, sari-sari nga mga tingog ang mabatian ko. Pero hindi ko sila maintindihan. Uy, doon nagbinaliskad ang mga tingog nila. Uy, ano ang natabo? Ay, apo. Karami ka libot-libot sa mall, no? Ay, oo, bala lola. Kanami gani kay kasadya. Kadamo sing tao. Ay, ano abi ka ang iban, nagapamakal na. Kasi kabalo ka naman. Dali na lang December, pila na lang kabulan. Ay, lola, kalayo pa gani, pro. Biro pa lang man subong. Oo, pero siyempre ginapreparahan ni ang December. Gani man, lola. Kabalo ka na siyang balita? Ay, oo, apo. Pero may kuya nagapamate sa radyo. Ano nga balita? Nga nadakpan na si Alice Goo? Hindi. Balaan ko na. Nga nag-surrender na o kung nadakpan si Kibuloy? Aba, hindi May ano ko na, lola. May ano? May kidnapanay naman? Aba, lola, hindi ka magpadali-dali sa mga balita ang mabatian mo. Eh, base ba lang iban, fake news na? Tapos ikaw yung nagpati-pati, kaginsugid mo man sa iban? Ay, amo na gani, apo. Subong ba lang at simpo, kahalalungan. Oo, lola, halalungan ng fake news. Kag siyempre, halalungan man ang peke nga gugma eh. Aba, ay, ikaw bla, lola, damo ka ginabalaan. Anong balita, apo, haw? Juan, lola, may barangay singing contest naman kuno sa aton dire. Ano? Kuan ko no, lola. May barangay singing contest naman dire sa barangay ni Siaga. Ay, tuod?
Subo nga panahon. Ano, Lola? Maentraan ako. Abaw. Lola, may intra ka? Oo. Ay, malay mo kung magdaog ko. Oo. Kung magdaog ka sigurado, Gid. Siguradong ano. Nga si Lolo Miloy ang mapulos ang premyo mo. Aba, sige lang Kaiba na ako man siya. Hatagan ko siya Sige, Lola. Namin ko no, Lola, kay dako ang premyo. Ay, kabay pa. Kabay pa ano, Lola? Kabay pa nga magtupa ang tanan nga premyo. Aba, nga Lola, may singing contest ka nga naintrahan nga wala nagtulo pa ang premyo? Ay, may ara Sa una, nag-entra ko sa contest, sila nila ko no. Dako ang ihatag. Ay, abaw. Abaw ano, Lola? Asa subong, wala pa mahatag. Aba, sige lang pala, Lola. Kay niya matupa, giniya. Matupa, gini kay tungod si Kapitan do 50-50, gid ang naghambal sini sa akon. Ay, nga ikaw naman ang himuon niya nga host, how? Oo, Lola. Ako naman kunong ma-host. Ate, oo. Mayugid kay te, ikaw permeng nagauyat sang host para magpamunyag sa balayta. Pre Doming, kayo balaw ka na pala sa balita galagalagaw subog? Ano ina, Pre Doming? Kuwagid ko kabalo mo. Kayo balaw ka na silo siya ginapagaluyagan mo sa una, nadula. What? Ha? Tuod ka, Pre Doming? Oo, karibal mo nga si Pre Pidog, nadula ban? Ay, kabalong na ko, Pre Doming. Base nagtaba na ito sila nga duwa. Abo ba na galing kasulod sa ulo ko? Kaya alin bala sa una, kasabad-sabad din na bala kay Prepidong mo. What? Samtang ka pangaluyag, kuya kay Lucia, ka pangaluyag man siya. Kundi, way kami kapasar nga duwa, kay duwa kay kami nga nagadungan, permi. Ay, oo. Ako tadi, dako ba niya buot ko kapag pangaluyag? Alag-alag mo niya masampaw ko sa inyo nga duwa ni Prepidong, karo tatlo na tato. Ay, gali ka, Pre Doming? Naluyag ka mang ang una kay Lucia? Oo, Pre Albedo. Pero kabalo kita yan si Lucia, kadako kita sang akon. Ha? Kadako sang imo, Pre Doming, ano? Si Lucia na naiyak kabalo. Kabalo si Lucia sang ano na, Pre Doming man. Kabalo si Lucia kadako sang akon. Sang imo nga ano? Sang akon nga pagigugba sa iya. Pagkabalo ko tatlo na tagali kay Lucia nga pagaluyag, nag-atras ko. Why na lang ko magsige. Amo gali, Pre Doming? Ang galiskarte ka mang gali sang una kay Lucia? Tadi gali kay Ara na magkabo ni Pre Pidog, tiway ko nang padayon. Nagasalig lang ka mo. Higin gapos. Niya ako dari. Gapusong kagid man drago. Kay kung hindi ka gapusong kay baro ako. Na mapatok sa akong. Nakita mo yung ginakaptan ko. Ba? Kapiliyay na. Kaberia Drago. Agamoy ning iburag ko sa mga mata mo. Agod akong makaparagiyo kagid man. Hindi ka na makapanghari sa amon. Dulay. Sige. Wala ko nadlok. Wala. May nagapanawag, nagapanuktok. Dari lang di Drago. Ano ba na ina, ha?
O Gurugan! Ginapatawag ka ni Madam! Ginapatawag ko na ako ni Madam. Ripungon ko ikaw, Drago. Antes ako magdiya dire. Arya na yung tadro ka, nag-arakisod nga si Bauta! Sunod-sunod mong tatlo. Kasi pa... Bisan nara ka sa martial art. Bisan ano pa karating natunan mo, Bugor. Hindi na magpadali-dali-lipong sa akong dulay. Grabe ka man, Drago. Bisa na nung harit ko. Hari na rang tapungor nga maghagno ka. Di man. Turog ng makamenson ako hindi mo mayorang kinapunggan ko. Baw, hadagin kapoy man ako sang tapungor sa kagsipa. Magwa na ako dire. Ano ba nang ginasingkit mo? Ay, kakwan, Bugor. Ginatawag ka ni Madam sa cellphone. Kagahina pa eh. Hindi ko tani pagsabton kay imo ato basi makigan mo ako. Pero nakita ko ngalan, Madam. Gin-answer ko eh. Kaya mo to. Ginapangita ya ikaw. O, sige. Hoy. Bas. Ikaw bantay diri ka, Drago, ha? Kinahangran, hindi mo kaparagi yung Drago ngayon. Kaya pag-abot ko, buragon ko si Drago. Bagar, wala problema. Sige, marakat na ako. Kaya ang rumpaod ngayon, chik, ng tarawit ngayon, chik. Nagragyo si Mr. Rao. Sige, amo na ako. Bantaye si Drago! Habas! Kaloy kay Drago ba? Pero delikado kung makabuhi sa kinanglan. Bantayan ko sa Mayo. Ariya bisang kwarto. Ipadlak ko ini. Nagdari lang ako sa may nagsulod niya nakabunit. Ano? Sino na siya? Hoy! Sino ka? Mamataon, sino ka? Hindi paniro yung mga upod ko. Ito ba? Do kangay kami siyang masakir. Hindi, nagapalapit na sa sakon. Kadamo sa pinatay niya kita. Ano yan natabo? Nakalumpot lang si Bugurugan. May nakabunit niya tao nga nakasulod rin. Ay, kanami sa lugar ngayon ni Premiloy, no? Wow, kataob! Tawhay sing lugar. Nasulat na tumakadto sila ni Supremo. Kaya daw pamatyagan ko, kulang pa itong insulisit eh. Wala magkulag na kay gindala ta iban. Siyempre, lagaw-lagaw naman eh. Lagaw Wala ka man niya sa kabalo beach. si Priberto nga ginboylan kato kagamon ng gamit natin sa Kaya dito. paglibot-libot sa resort ngayon eh.
Kay bati ko kuno, isa hangkilan nga abogadong tag-iya sini. Bangkilan, Si bro. Attorney Regan kuno tong ngalan. Oo. Nami na siya kunong abogado kay kaalam sina siya. No, abogado gid. Abogado ka siya, no? Oo. Uy. Okay ko, no? Regan Beach Resort. Oo, Regan Beach Resort. Kay bati ko kuno, damo ni sa mga beach resort na siya kuno ang tag-iya. Ay, naku, saan o pa ko ayhan makaangkon sa amusin nga beach resort man. Kumadakpan na naguros kibuloy eh. Ha? Ba, Permiloy? Ala, ito kagwapa siyang babae ngayon ako. Ako na siya. Ako na siya. Ibo na siya gali. Isugin, takakaroon kay Basyang ko. Gali kita kulbaan ka ba? Sibla kung di ka mo mag-insidyanis na kay resort and ni Regan. Di ano gidhaw? Ay, abi mo sa akon haw? Kabalo ka mag-English, ha? Ay, oo. Hambal ka siyang Ilonggo, sabdon ko English. Ay, no. Oh, sige. Kamusta ka? English. Oh. Kita mo lagi. Kita mo. Dumatabog bantang kugo ko Permiloy ba? Kita mo lagi. Hindi wala nagambal ko si imo nga mamangkot ka sa akon, sabdon ko English. Diara gin sabat ko na English. Ayos. Ano ba ito malakat haw? Palapitan ka bala. Nalok ako. Hindi. Ginasinyasan niya ako ang yabi. Ginatuunan niya ako sa ngarma sa ulo. Sige. Abrihan ko. Abrihan ko ang pertahan. Hindi. Padayon ang tulog kaya sa akong gigtuon sa ngarma sa ulo ko. Ginasinyasan niya kung hubaran ko gapos si Drago. Sige. Hubaran ko. Basta hindi lang ko pagpatya. Maluhoy ka. Hari na. Hubaran ko na sa... Hindi. Ginasinyasan niya nga hakwaton ko si Drago. Bugat na pero para na. Guantahon ko rin. Ginatuloy akong dinin akong dalon. Sundon ko lang siya. Sundon ko siya. Hari na kami sa salakyan. Ipakargaya sa akong si Drago. Ikarga ko siya. Hari na. Nakarga ko na siya. Ato na siya. Nagsakay na siya sa pronset. Baka ginsirayan ang pertahan ni Drago. Samtang ako, ginbayaan niya ako. Sigon ko pagid ang pagdaragan sa akong sarakyan. Ito kinakurbaan ako. Ano ay natuyo ni Madam sa akon? Ano ay? Hindi. Nag-ring cellphone ko. Hello? Ano, Mac? Ano? May nagkuha kay Drago dira? Oo, tao nga nagkabunit. Ano? Tao nga nagkabunit. Kagubos kit pa tayo mga tao ko dira sa resort ni Regan. Makmak, rumpaod ka. Ha? Ginatayan niya ikaw arma sa uro. Ikaw pa nagpadpad kay Drago kag nakakwat. Mapaw
mapauri ako dira. Tawagan ko si madam. Mapauri ako dira. Ari na. Madam. Oh, hero. Emergency, madam. Hindi ako maka-abot ayon. Oh. May nadakpan kami nga bihag, pero nakaparagyo. Oh, sige madam, salamat kid. Oh, mapauri ako din hingagaw. Oh, sige madam, salamat kayo. Nakling akong cellphone. Oh, hello? Kulukan. Oh, bahala ka na. Oh, bahala na nagkalatapot. Ako hindi na puli na. Oh, hindi na ko panik. Oh, ako na hotlock. Bahala na hampanon mo ko sila. Basta ako na hotlock. Oh, basta. Hindi ako nugid mo ko din ako ha. Basta ako na hotlock. Ako na hotlock. O sige na. Kinakapalakyo naman na yan si Tilako. O sige na, ikaw na nato bang iya. Babay na, babay. Babay. Sadin ako. Sakit sa kalawasan ko. Pero wala sang problema. Sipa lang kagsumbag ang natilawan ko. Mas lala to kaginaginampak ako sa salsalon. May lang kay kamot lang kagdihil. Kagtag-isa-isa lang kabunal. Pero delikado ako. Dulay. Delikado ako kung matuslok sa kabilyang mga mata ko. Sigurado ko mabulag ako. Ba, dali lang. Lain ang kwarto ngayon eh. Ba, nag-abre ang kwarto. May tao nagkabunit. Sino ka? Bugor, hindi ka na magbunit-bunit pa. Nakita ko na ikaw, Bugor. Ba? Mata-mata ang kinakakasang iyo bunit. Ikaw? Tilako. Ako. Sinistalaw. No. Di nako. Kita na ko ikaw na sa akin na hideout. Ikaw na luwas ko pukulukan. May lang kayo nakakita ko na tiyempo na si pukulukan. Naglakat. Amo tungag. Wala na ko ng tuha-tuha pa. Ako na luwas mo. Kiobos ko pamatay mga tao ni pukulukan. Oh no. Dulay. Nga ginimo mo ini sa akon. Tungod ako hatlok himo. Ako na puli kayo mo pala. Ikaw na papuli ako na tsena. Bahala na namatabo talako. Malaway ka sa akin, ho? Papuli lang ako tsena. Pero pasalik ko mo. Antes ako puli tsena. Ako na papulong mo. Papalikon ko mo kusok. Tanan hemoon ko para kusok mo. Ikaw na pahala na inapukol ha. Hindi na ko balusi talako. Ikaw loy akin. Mr. Lau, kabalo ko maloloyon ka. Hindi ka manok patay tawo. Pero nahimo mo lang yun na tungod wala ka na sang choices pa. O sige na talako. Ihambal nga. Hindi mo ko patyon. Hindi ko ikaw pagpatyon, Mr. Lau. Tungod ikaw nagluluwas akon.
bugurugan, kagiban pa. Bantayan yung pagbalik ko. Bantayan ninyong pagbalik ko. Ubuson ko kamo! Dolay.